Maria Cristina Pauls. Gisudong ko ikaw gianinaw, ang imong katahom luyo sa kinaiyahan. Duruha kaagos sa mabugnaw nga tubig, duruha kadagkong mga pusay nga madasigong na nagpatigpulog. Gibahid sa usa kadakong hulma, sa matuod nga batong bantilis. Mahinam ang matag kinag-aas, dinuyugan sa daw nag-aasuniin alis ngaw. Wala si Sayri ang misteryoso ni ining kabugnaw. Kataas ang gintang sa iyang pagkahulog. Kaanindot ni ini nga midagpi sa ubos nga bahin, na naglumpa sila sa pag-aginod. Subay sa dakong walog sa wanang, sa usa ka dakong suba. Paingon ngadto sa usa ka bukana, sa nag-abot nga sayaw sa dagat, sa lagyahan sa usa ka baybayon. Maria Cristina Pauls, maaghaton tinod ang imong katahom. Madanihon ang palibot, pagkaanindot talanaw. Balaan ang imong pagkamugna, panalangin ni Bakhala gikan sa langit. Diin kanimo ang katawhan na nagmaya. Hulahan ang tanan nga nagpahimudos, kay dugukan man ikaw sa manindot mong mga busay, nga mao'y gigikan sa tiunay nga lamda, gikan sa taong kaniubog kanit niya. Naghatod ikaw sa kahayag sa sugang kagitablon, agrikultura, industriya, mga patikayon. Ang imong pagkabililhon nagasabwag, kay ikaw man ang bahandi sa mga iligaron. Anaa ang kalinaw o hingpit na kasadya, nga mao'y mihabol sa tipaka sa kauswagan o kabantong. Matintalon o yaman o maghaton ka ikaw. Dugukan ikaw sa mga turista, siking saman o ilabin sa mga langyaw. Maria Cristina Pauls, tugog ikaw sa garbo o dungog. Tuburan sa usa ka bandi anong gasa, nga mao'y kahayag dinhining atong kapuluan, nga may bato balat sa hingpit nga kalambuan. If our love ceases to be,